paingon sa Lingayen, Pangasinan. O niagi kami sa Bulacan, Pampanga, aron magahimo krusada sa Tarlac City. So sa lugar nga gitawag og Baras-Baras, na ilan nga lugar sa atong suon, Brother Ador Kapat. O kami nalipay nga nagmalampusod ang maong krusada. Noon, kung nadunggan yung among kanta, kamo na lang po'y pasensya kay atong panahon na unta, di namang gid ko unta mo kanta tungod sa kawa na tingog. So, gipubos na lang tungod kay schedule naman, o tungod sa layo kayong biyahe, maong medyo apektado ang tingog. O may na lang gani na medyo mubalik-balik kamay, no? O salamat sa inyong paminaw o pagtanaw kanunay sa among ihimong programa sa nagkalain dapit din sa Luzon, no? Labi na din sa Metro Manila. O kami nalipay nga dunay mga kaigsuonan nga nagapaluyo sama kang Sister Elena Morales, ang atong in charge para sa broadcast o isang nga estasyon sa cable TV, no? Din sa atong lungsod sa Nasipit. Kung ipasalamatan ang manager na si Daisy L. Flores, no? Ako nalipay nga siya usap ni hatag o kay gayunan nga ikapalabas ang maong mga programa sa atong tulumanon ayon sa Biblia o sa tanang mga taga-Nasipit. Ako nangumusta kanyong kanan sa mga krusadang gimo sa Tarlac City. Ingon talang nini nga maupay una namong krusada dito o doon na pala yung mga schedule o nanginaot ako nga magampanan namo ni o gumaabot ang atong convention diya sa Nasipit karong Mayo 1, 2 o 3 nga pagaymoon diya sa atong Mother Church sa Triangulo Nasipit, Agusan del Norte, nga gidumala ni Pastor Narsing Puras, Pastor Melody Maunes, Pastor Eddie Abakahin o sa mga kaigsunan nga nagapaluyo. So manginaot kami nga ipadayon gyapon ang mga programa sa Kibol ubos sa mga kaigsunan o mga kaigalaan nga nagapaluyo niini. Sa pitsa 28 ning buwan sa Abril ning nga tuig 2001, ana ako sa Canlaon City sa Negros Oriental. So aron magahimo og usa ka seminar o inimbita usab nga speaker sa usa ka simbahan nga gidumala ni Pastor Lamberto Yagaw nga kiniusap gikan dinhi sa atong lungsod sa Nasipit. Nagpasalamat ako sa ilang pagsalig nga hatagan ako kay gayunan aron ahimo og usa ka seminar o ingon usab ingon nga dinapit nga bisita o speaker usab sa maong kalihukan sa Canlaon City o ingon usab imbitasyon sa Tagbilaran City, Bohol, pinagi sa Butanid family o panginaot ako man sa convention makumplito usab ang maong schedule. Dini usab sa Cebu City, dini sa Lahok ang atong tigumanan pagasugdan o gipaluyon usab sa atong makaigsunan nga gidumala ni Pastor Raymond Balinton o usa kini ka pribileyo nga ang atong bulaton nagapadayon sa pagkuyanap dining atong nasod sa Pilipinas. Sa nakita ninyo sa atong gamayng palabas sa mga kabataan nga gihimo dito sa Baras-Baras, Tarlac City, usa ka ilustrasyon ang maong drama, no? Ang drama ato kining gipagawas kanito sa radyo karon ila kini nga gihimo sa entablado o ang istorya mao kini. Dunay duha ka managsuong lalaki na ang ilang panginabuhi mao gayud ang pagpangisda kauban sa ilang amahan. Siyempre kung ikaw mangisda, ang tendency nga dunay mga delikado usab sa dagat.
o usa niya na mao ang bagyo nga mahinungdan sa pagkawagtang sa ubang mga mananagat. Busa ang amahan tungod kay may eksakto ng edad sa inyo nakita sa ilustrasyon sa drama, nagtugon sa iyang mga anak na matud pa niya, kung pananglitan ako patay na o dili na makakuyog kaninyo sa pagpangisda, mao man kini ang trabaho nga inyong nakatunan, padayon gyapon kamo sa pagpangisda, pero mao kani ang timanan ninyo. Kung pananglitan mo abot ang bagyo na dili gikapugngan, kung di kamo makaulit pa, kung pananglitan malunod ang maong sakayan, ang akong tambag kaninyo nga mao, bisag uba na kini maglutaw-lutaw na sa dagat, ayaw gayud kamo pagbulat ini, kay sa panahon nga kamo mubuwag, mamamatay gayud kamo. So tinuod man kana mga igsoon, mao nga ang mabuwang gitiman ang ginapag-ayo ang itugon sa ilang pinaranggang amahan. Sa laktod nga pagkasulti, namatay ang ilang amahan, o sila na lang duha ang managsukon ang nangisda. Og tuod man, miabot kayo ng bagyo o nalunod ang maong bangka nga ilang isakyan. Silang duha na inumdum sa gitugon sa ilang amahan nga dili gayud mubuwag sa kayan, bisag magkainumsa. Muhawid gayud sila. Bisag kuso-kuso na kini sa makusog nga hangin o bagyo o tabunan na kini sa mga balod, pero di gid sila mubuwag. O kinuod man nagmalampuson mga igsoon, huwag sila mubuwag sa sakayan. Tulog adlaw nilang lutaw-lutaw sa dagat, human sa bagyo, gibati na sila kagutom o kaluya sa lawas. Apan mga igsoon, ang barko, pagatugutan naman nga mo biyahe, ilabi na kung wala na'y bagyo. Samtang nagalawig ang barko sa kadagatan, may nakita ang kapitan nga usa ka sakayan nga guba, ug ang sakay ini mao ang duha ka tawo. Ug nakita ng luya na nagtuay na lang sa kagutom, mao nga pinagi niini gimanduan niya ang tripulante sa pagpahunong sa barko aron i-rescue o luwason ang duha ka tawo nga naa sa dagat naglutaw-lutaw. Ug sa diha nga nakamata ang duha ka tawo, nadungog nila ang singgit sa kapitan nga muhawid na sa pisik nga ilang giitsa aron sila birahon paingon sa taas ug sila pagailisan ug pagapakanon aron sila may kinabuhi nga aduna pay paglaom sa ilang kaugalingon. Ug sa diha nga gituntun ang pisik, mihatag og painumdom ang magulang, ingon siya dong, nainumdom ka ba sa gisulti sa atong amahan nga bisag unsay may tabo, dili gyud ka mubuwag sa sakayan. Mingon ang mangot, oo nga ni kuya, sa ato dinhi manong, oo manong. Pero na may barko mamuluwas ka nato, unsa pa may mahimo nato dinhi sa sakayan? Igo na nga buhi kita nga naabta nila. Gusto gisulti ni tatay nga dili kita mubulag sa sakayan. Karon kay guba naman natong sakayan, mga matay man gyud dili mo hawa dili kay wa na may bagyo, mugunit na lang ta sa pisik nga ilang gituntun aron kita maluwas. Ang magulang lagi tungod siyang pagka matinud-anon, pagka faithful, mingon siya, basta ako magpabiling ko din sa sulti ni tatay bisag unsay may tabo. Nag-ingon gud siya nga dili gud ko kita mo o dili gud kita mo buwag sa sakayan. Unya nga mo buwag ka man. Mingon lang manghod na may barko. Basta naging tatay nga dili ta mo buwag kay mamatay man tag buwag sa sakayan. So bisag unsa og singgit sa kapitan, ang magwang di gyud mohawa sa sakayan. Faithful gid siya. Ang manghod lamang ang nadala dito sa taas o naluwas. Ang magulang igsoon nang pabiling gid siya siyang sakayan, di man yung pugos. Kay mao may katugon sa iyang amahan, matod pa niya. Og tungod niini, may dakong kahulugan para kanato karon. Ang gibilin sa atong katigulangan, dili man nadautan. Kung basahon nato ang Marcos 7, magasugod kita sa bersikulo 6, 7, 8 ug 9, nga matod pa ni Ginoong Hesus, maayo gayud ang pagkasulti kaninyo sa propeta, kamong mga maot, gingon siya. Nga ang ginasunod ninyo ang pagtulunan nga hinimo na magtao, inyong gitalikdan ang kasuguan sa Dios.
Nagaingon siya, ginapasidunggan niya ang Diyos, pinagis yung mga baba. Apan halayo ang inyong kasing-kasing kanako. Busa kawang ang inyong pagsimba kanako. Sanglit ang inyong gitatuman, ang gipanudlo man sa tao o gibiyaan ang kasuguan sa Diyos. Mga igsoon, makruluganon ba yan, ha? Sa ato karong barugan sa atong pagtuo, gusto ang gisulti sa atong mga tatay o nanay nga kung unsay atong namatan mga atong pakamatyan, nagisgot siya og relihiyon. Ang relihiyon, usa kini nagatabang kanato pagdala kang Kristo. Apan kung naa na si Kristo, ang relihiyon, sakyanan lamang kana sa kayan nga guba na. Umana lang nga wala kita madala sa ubang pagtulunan nga nailayo kay Kristo, nailayo sa pagtulunan sa Dios. Pinaagi sa unang relihiyon nato, mitabang kini aron may abot kita sa usa ka paglaom kang Kristo. Karon gitunto na ang pulong sa Dios mao ang pisi nga kung kita mutuo sa gisulti sa Dios pinagi sa balaang kasulatan ang Biblia, kita maluwas. Matud pa niya, bisan kinsa nga mutawag sa Ginoo maluwas. Busa karon may suon nining panahon na nakatabang ang atong reliyon paghatod kang Kristo. Apan ang atong reliyon dili mao gid ang manluluwas. Si Kristo mao ang manluluwas. Ang ginawa ni karon, ang ginasangyaw sa tibuok kalibutan. Sa iyang pag-ingon sa iyang mga lagat, matud pa niya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita sa tanang kabuhatan. Ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pag-ahukman sa silot. Ang dagat nagkaulugan og sala. Naglutaw-lutaw kita sa sala tungod sa atong namatan nga matud pa mo atong pakamatyan. Igsuon bana-bana abaya. Ang pagtulunan kinahanglan magapanukad lamang sa Biblia. Sa panahon nga ikaw nagpadayon sa pagtuo nga nahimulag sa Biblia, nahimulag sa pagtulunan sumala sa Biblia, ako magaingon nga natuman ang gisulti sa propetang Isaias. Kining mga tawana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, panalayo kanako ang ilang kasing-kasing. Pusa kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao o gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Mga igsoon, dili nato mahimong talikdan ang kasuguan sa Dios, kundili nato kining pagadawaton sama sa lubid o bisi nga gituntong gikan sa barko aron kini mo atong